manglingkod sa makadot mayong buntag kanatong tanan. Ganihang buntag sa first mass niingon ko sa mga nanimba nga ini pagsugod na kuswali ako sa lang giingnan nga pwede na sila motiwas sa ilang katug. Kay tugnaw kay ganihang buntag ni sod ang fog dere. So karon kay murag init-init naman, so ay nalamog pangatog diha. Ang konteksto sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, si Jesus nipili og laing 72 ka mga lalaki nga iyang gipadala sa lain-laing mga dapit aron pagwali, aron pag-andam sa mga tao sa pag-abot sa Ginoo. Gawas sa 12 ka apostoles nga gipili sa Ginoo aron moadto sa mga laing-laing dapit, gipun-an pagyud sa Ginoo og laing mga tawo nga gidaghanon og 72 nga mga lalaki. Kining mga tawhana gipadala nila sa tinagurha aron moadto sa usa ka lain-lain nga mga dapit, lain-lain nga mga katilingban ug lain-lain nga mga tawo. Kining 72 kabuok gipadala sa Ginoo og lain-lain nga mga lugar. Partikular nga mga lugar, partikular nga mga katilingban. Ug sa pagpadala sa Ginoo nila, dili sa binagsa sila apan tinagurha, duha-duha sila nga muadto niya ng dapita aron pag-andam sa mga tao nga moabot ang Ginoo. Ug human sa pagmisyon sa mga tao nining 72 kabuok nga mga disipulos Ginoo, mibalik sila sa Ginoo. Sa ilang pagbalik, nanghambog din sila sa Ginoo. Ginoo, pag-adto namo didto bisan ang yawa, mutuo namo kung gamito namo ang imong ngalan. Bisan ang mga tumbaga, bisan katong mga unsang mga butang dito nga mubabag namo sa among misyon, mutuo gud sila namo. Apan ingon ang Ginoo, ayaw kamo paglipay tungod niini. Paglipay kamo kay nagbuhat kamo sa inyong misyon, ug tungod sa pagbuhat ninyo sa inyong misyon, nahisulat ang inyong ngalan didto sa langit. Niining mga detalye sa pagpadala sa Ginoo sa iyang mga disipulo, tulo ka butang ang atong pamalandungan mga igsuon. Una, sama sa 72 or 72 ka mga disipulo nga gipadala sa Ginoo sa laing-laing mga dapit aron pag-andam, pagwalis maayong balita, ang matag usa kanato isip mga binunyagan gipadala puta sa Ginoo sa lain-laing mga katilingban, laing-laing dapit aron paghimo sa misyon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Mga igsuon, dili sulagma kung asa kita gibutang sa Ginoo karon. Dili sulagma nga mo ni nahimo nimong bana, nahimo nimong asawa. Dili sulagma nga mo ni nahimo nimong anak. Dili na sulagma nga mo ni imong mga silingan o naa ka nining katilimbana na hipon. Kung dili, kabahin kini sa pagpili sa Ginoo nato sa aron mahipadala ta sa lain-laing mga dapit. Dili ni siya aksidente lamang nga natimingan lamang nga naa ta dinhi nagpuyo sa sudlon. Dili ni aksidente nga nagpuyo ta dinhi kay natimingan ra. Kundili ang matag usa kanato mga igsuon gibutang sa Ginoo dinhing dapita, gibutang sa Ginoo aron makighalubilo niya ng tawhana, gibutang ta sa Ginoo for a specific purpose, for a specific mission. Naay hinungdan ang tanan kung asa kita karon sa atong kinabuhi, sa estado nato sa atong kinabuhi. Kabubuton kini sa Ginoo, kabahin kini sa misyon sa Ginoo nga gihatag dinhi kanato. Busa sama sa 72 ka mga tao nga gipadala sa Ginoo, ang matag usa kanato kung asa kita gibutang sa Ginoo karon gipadala kita niya. Unta mga igsuon, sama sa mga disipulo, makakita kita sa hinungdan, sa misyon, sa katuyuan nganong gibutang kita dinhi niining dapita. Nganong gipaduol ta niining mga tawhana, nganong gibutangan tag simbahan dinhi, nganong naapil ta sa pagpangalagad niini. Makita nato ang hinungdan, what is our purpose in life? Sa may purpose nato sa kinabuhi, unsa may misyon nga gituga, gihatag sa Ginoo nato dinhi nining katilingbana. Ikaw amahan, ikaw inahan, ikaw anak, ikaw higala, ikaw igsuon. Matag usa ka nato lain-lain og misyon. Miaging June
panahon sa among recollection, monthly recollection, dito gipang apod-apod ang among mga bagong assignments. Sa dihang giablihan na namo ang among mga assignments, na ay mga pari nga kahilakon, na ay mga pari nga nagkatawa, na ay uban malipayon kaayo, ang uban murag na shock, ang uban murag wa kahibaloon sa ilang reaction. Pero natandog kay ko sa giingon sa usa ka pari nga kuyog namo. Ingon siya, kining mga assignment nga atong nadawat, dili kini atong pagbuot apan ang Ginoo mo'y nagpadala nato. Kay kung kita lay pabuton, daghan man kitag naaman tay gusto nga adto ta didto ibutang. Naaman tay gustong pilion nga lugar, naaman tay gustong pilion nga parokya. Pero dili kita magbuot. Kay ang nagpadala nato kung asa tagibutang sa Ginoo, asa ta niya ipadala ang Ginoo man, kay naasay katuyuan, kay naasay gustong ipabuhat, kay naasay misyon nga gisango nato. Mauna, kitang tanan pinadala sa Dios. Kung asa kita karon gibutang sa Ginoo, pamalandungan nato, pangitao nato ang misyon nga iyang gustong ipabuhat dinhi sa matag usa kanato. Ikaduha, kung makabantay ta, the 72 disciples were sent by Jesus pinaagi sa tinagurha. Wala nagsolo, wala nag-usa-usa, wala nag-iya-iya, apan gipadala sa Ginoo nga adunay kuyog, adunay tinagurha. Kini gibuhat sa Ginoo aron ang paghimo sa maong misyon dili lisod, dili bugat, apan kung panahon nga magkalisod ka, naay mudasig nimo, naay kuyog nimo. Kita nga pinadala sa Ginoo mga igsuon, matag Domingo gipahinumduman ta that we are not alone in this journey in life, that we are not alone in this mission gikan sa Ginoo. Matag Domingo mga igsuon nga muanhi kita dinhi, gipahinumduman kita nga dili lang ikaw nag-inusara sa pagtuman sa misyon sa Ginoo, apan daghan kita. Dili lang ikaw usa, wa ka maginusara, apan ang matag usa kanato nga musimba matag Domingo kabahin sa mga tawo nga gipili sa Ginoo nga gitugahan niyag misyon. Ayaw pagdahom ha, ayaw paghunahuna nga ikaw ray gibugatan sa kinabuhi. Ayaw paghunahuna nga ikaw ray na problema bana nga badlongon, bana nga palahubog. Ayaw paghunahuna nga ikaw ray na problema asawa nga isog kaayo, yaw-yawan kaayo. Ayaw paghuna-huna nga ikaw rin na problema sa imong anak nga kusog kay musukol, tapulan kaayo. Ayaw paghuna-huna mga batanon nga kamo ray ginikan na ay ginikanan nga na problema pod mo sa inyong ginikanan. Ayaw mo paghuna-huna nga kamo ray na problema silingan ninyo nga mga badlungon kaayo nga lisod kaayo ikasinabot. Wa ta nag-inusara sa journey sa panaw nato kay susama kitag misyon nga gigikanan, susama kitag misyon nga nadawat gikan sa Dios. Naimoingon ako, Pader, paita ning akong kinabuhi, oy, mo ni akong kahimtang, mao kini, mao kana. Ako na siyang ingnan, kanang imong gistorya, parihara na sa gistorya, problema sa imong silingan. Tanawan imong tupad diha, parihara nagnaong nimo, nagmugot po, pariha mong problema. Ay pagtuo nga ikaw rin ay problema sa kinabuhi, na ay misyon na gipasaan sa kinabuhi. Kitang tanan na ay misyon nga gihatag. Busa madasig ta matag Domingo, munang musimba ta, usanis mga daghang hinungdan nganong musimba ta kada Domingo in order for us to report mangayog kadasig, mangayog kusog sa naghatag natong misyon nga mao ang Ginoo. Matag kausa sa usa ka buwan, kaming mga pari na ami gitawag og monthly recollection. Kada buwan mag-abot mi tanang pari, lain-lain mig assignment, pero didto mag-istorya mi, magpaambit mi, mag-share mi sa among lain-lain nga mga problema kasinatian sa parokya. Didto malamdagan mi, makadungog mi mga tambag, ug didto pod usas mga nindot kaayo, makaingon ko sa akong kaugalingon nga wa dai ko nag-inusara niining misyon nga akong gibuhat gikan sa Dios. Kita pod kada Domingo gipahinumduman ta nga wa ta nag-inusara, daghan ta sa panaw sa paghimo sa maong misyon nga gihatag sa Ginoo. Simba ta kada Domingo. Kay kaning kada Domingo nga simba, dinhi nato makit-an ang lain nga panagway sa misyon. Kabisan unsa kabugat sa usa ka semana naatay
dapit na atay higayon nga atong i-unload ang mga misyon, ang mga nakapabugat sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagpamalandong spulong sa Ginoo, pinaagi sa pagdawat sang lawas ug dugo diha sa santos nga Eucharistia. Ug sa katapusan, ang mga apostoles ingon sila, Ginoo, lipay kayo me, kay daghan kayong mga tao nga nituo namo sa among pag-adto sa laing-laing dapit. Daghan kayong mga tao nga nakonverter tungod sa among pagwali. Apan niingon ang Ginoo, ayaw kamo paglipay tungod ni ana. Paglipay kamo kay nagbuhat kamo sa inyong misyon. Tungod ni ana sa pagbuhat sa maong misyon, nahisulat ang inyong mga ngalan didto sa langit. Lain-lain man tag misyon, pero usahay sa pagbuhat nato sa atong misyon, dili man ta magmalampuson. Naamay mga kakulian, naamay kakuwangan o gani, dili matuman ang misyon nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato. Sige kag simba kada Domingo pero imong bana di gyud ka kaingon, di gyud ka makadalas simbahan. Sige kag simba kada Domingo pero imong asawa di gyud mo simba. Sige kag simba kada Domingo pero di nimo madae imong mga anak. Sige kag simba pero muni ang kinaiya, muni ang bisyo sa miyembro sa imong pamilya. Ayaw kaguol ni ana. Nga bisan tuod nagpadayon kag istorya, nagpadayon kag wali pagpasabot nila og di gyapon sila magmagahi sila sa ilang utok, sa ilang kasing-kasing. Ayaw kaguol ni ana kay dili kana maoy sukaranan sa kalampusan sa misyon. Kundili ang kalipay sa misyon naa ang pagkausab sa atong kaugalingon kaysa pa naagis pagbuhat nato sa atong misyon nga gihatag sa Ginoo na hisulat ang atong pangalan didto sa langit. Pader, paita lagi pader, kada adlaw, kada Domingo ko mo simba, magrosaryo ko kada adlaw. Pero akong mga anak, di gud mo tuo, magpuyo-puyo ra gud sila, di gud sila magpakasal. Ako nang giingnan ang ginikanan, manong ayaw mo kaguol ni anak. Igo na ang inyong pagtambag sa inyong mga anak. Kung di sila mo tuo, ilaha na ng tulubagon sa Ginoo. Ang atong misyon ining kalibutan wala may dili man ingnon nga magmalampuson ka. Kundili buhata ang imong misyon kutob sa mahimo kay diha sa pagbuhat sa misyon problema na sa Ginoo kung iyang hikapon ang mga kasing-kasing na mga tawhana. Kay ang importante kita ni buhat nahimo tang instrumento ug tungod ni ana nahisulat ang atong pangalan didto sa langit. Kaming mga pari God wala man miingna nga tagaan mi sa among appointment nga kinahanglan humano nimo ang simbahan, kinahanglan makatukod ka niini, makabuhat ka niini, kinahanglan ang mga tao mo simba kada Domingo. Wala man misultiin ni ana. Buhat na mi kutob sa among mahimo, pero Ginoo na lay mag-igo sa uban, sa tanan. Igo lang ming mo plastada sa among kaugalingon, muhatag, mubuhat kung unsay mahimo namo, pero ang uban ang Ginoo na na. Kay ang pinakaimportante ang sukaranan sa kalampusan sa misyon dili man ang pagkonberter sa daghang mga tao kung dili ang pagkausab sa atong kaugalingon. Maigsuon sa pagpadala ni Jesus sa iyang mga 72 ka disipulo, tulo ka butang ang atong pamalandungan. Una, sama ni adtong mga tawhana gipadala usab kita sa Ginoo. Kung asa kita gibutang sa Ginoo ron naa tay misyon, naa nay hinungdan. Atong idiskubre, atong puy-an, atong pangitaon. Ikaduha, wa ka mag-inusara sa pagpaningkamot ni ining kinabuhia. Ang matag Domingo nga pag-anhi nato timaan nga wa ka mag-inusara, daghanta nga magsuportaay sa usag-usa. Ug sa katapusan, ang kalampusan sa misyon naa sa pagkausab sa atong kaugalingon. Amen.